karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Kinsa may nag-ilis na ko. Ako. Oh, hoy! Nakakita ka sa... Nagpiyong ko, oy. Ayaw na ni Gusba, ha? Sorry. Napugos lang ko sa pag-ilis ni mo, kaya dili ko gusto nga masakit ka. Pero ayaw ka bala ka. Wa ko nakita. Oh, uy. May tao sa gate. Ni ano sa tingaling imong mga kauban. Dini ka lang, ha? Ako na magsusi kung kinsang nasa gawas. Magigay na ko sa pamahaw. Maayo pa. Pero ayaw na pagduol ni Kuya Hansa. Dili pa ko gusto kalalis karon. Hala, uy. Kalain sa kong gibati, uy. Kauwa, oh. Tinuod ka itong giingon ni Kent kung siya nakita. Pero, unsa ko sa niya pag-ilis na ako kung dili siya matanaw na ako. Oh, kuy, nagpakawaw naman yung kaya sa uy. Wala mo ginitaon kay Bot. Pakalagot. Dililigid ko makaharong ini ni Kent. Oh, kinsams ka nang may abot. Ay, bahala na kung kinsa na may abot diha. Ado na ko sa kusina aron makaluto na ko sa pamahaw. Ay, hala. Mao ba ni ang bay ni Kent? Oh, ikaw ba si Nangason? Oh, ako, dakuas inyong gate. Ay, Sodang, aahain man day si Ayesa. makita na mo siya karon. Magsulti lang una ta. Hada, unsa pa may atong panagsultihan, uy. Kuhaon na nako ang akong anak. Dili ko musugot nga mahimo ni mo siyang piniriso hangtod sa hangtod. Dili ako ang nagpriso ni Ayesa dinhi manang. Ang ako maguwang. Unsa? Uy, ang imo daig maguwang ang maldito kaahi og sinultihan? Kadto siya? O nang, si Kuya Hans. Pero wa siya katungod nga mupugong nimo kon kuhaon nimo ang imong anak. Kung musugot na si Ayesa nga mobiya sa kong maguwang, ako ni bala sa inyong puyan. Tabangan ta mo nga makita mong trabaho ninyo din sa syudad. Ay, nga nung buutan man ka. Unya ang imong maguwang kay... Sa to siya, murag buang, no? Tingali. Tungod kay lain-lain mi nga tao. Hain mas Ayesa. Magkapilang una ko. Nabaka sa sudsi ang kwarto si Sir Hans, no? Ay, kawaw na ginining kinabuhi, oy. Klaro kayo nga nagmaoy ko gabi, kaya wala mo kumahinumdumon siya akong gibuhat. Ako ka siya liliun sa kwarto, no? Basin lang ba kung ganahan na siya magkapi? Ayesa? Oh, ma? Ikaw na? Oo, itaw, day. Ako ni. Kinahalang makabiha dayon ta dinhi karon. Ang anong ni aman ka? Kisa may nagtulo ni mo ning tapita. Ako, Ikaw, Kent? dili na ako maantos ang gibuhat ni Kuya Hans nimo Ayesa. Mao nga sa dinang kit-an ako imong cellphone sa kwarto ni Kuya Hans. Gikuha ni nako ug gipangitan akong numero sa mong mama. Aron, mamiya mo dinhi. Palayason ako ni mo, Kent? Ibalhin ta mo og lain lugar. Pangitaan ta mo og kasudlag trabaho. Nasugot na lang, Ayesa. Magpalayo tagikan atong malditong unggoy nga nagpriso ni mo dinhi. Ayesa, paglakaw na mo samtang nakatuog pa si Kuya Hans. Hiki na. Kisa nagsulti na yung makalakaw na mo. Why mo biya ining baya gawas ni mo, Ken? Kuya, kinahanglang ihatag nimo sa Ayesa siyang inahan. Sa isang pangutan akong talikdan ba niyang atraso nako? Ang iyang sa nako. Hoy!
Ayaw na pamati ni Ana tawhana. Kay maldito lagi na. Sige lang ko ana niya baharan sa cellphone. Kung mamaya mo din tawagan na ako ang inchik nga nakutangan sa imong Uy. inahan, Aisa. O akong tabangan nga makitaan mo. Ayaw taon. Kay salbahis, kay tong insika to. Na ato'y mga bata-bata nga mga baboy. Sa isang hukom, kung gusto gid siya nga daghan ang magukod ninyo, o anhin mo din sa bahay, o suldihan ko ikaw, manang. Ayaw kadlok sa bahay ni Kuya Hans, Ayesa. Bluff na nga. Bluff? La. Ay, ibutang intaw na dong, oy, dong. Hello? Kinsa de? Ngano ikaw tawag man ha? Naibaw ko kung hain karon si Aisa. Ayaw, ito na siya sulti ko hain ko, Sir Hans. Dong, sir. Ayaw intaw, miihatag ni Ana tawhana, sir. Manawag lang ko nimo, Mr. Lee. Ay hain si Ayesa. Bye. Oh. Unsa naman yung nahuna? Sir. Bisubra ka na gid, Kuya. Dili ikaw ang padagan ining dapita, Kent. Ako na yung baluarte din ug dili imo. Nagpakadaotan ka na gid tungod sa imong gugma. Wa ka ni kasing-kasing. Siway kasing-kasing. Maong nasakitan ko kay doon ako'y kasing-kasing. Ikaw manang, kung gusto kag trabaho, sulduhan ta ka. Ikay among katabang din Manglimpyo ra ang imong trabaho. Patrabahoon ko nimo. Kung ganahan ka, Dili may mong magdugay mo din hinang. mahimo kang mulakaw. Pero ibilin nimo sa isa. Daghan pa siyang trabahoon din Pero kung dawato nimo ang akong offer, makasugod ka na sa imong trabaho din. Kuya, hatagin na lang siyang kagawasan si Isa. Ayaw na. Kwarta man gyud ang among gipangita. Dodo nga isog. Unya kay pila may imong isweldo. Labaw pas minimum. Nang, kinahanglan madani mo palayo din si Isa. Ikaw mangyapoy mangita ka trabahoan na mo dong. Ang ani na lang mi dinhi. Aisa, andaman ninyo ang pamaho. Manang, makaluluoy si Isa kung makabilin mo din Ay Isa, tingog diha. Manglakaw na to uban sa imong inahan. Sige na. Mag-anam na ko sa pamahon ninyo, Ken. Ay Isa pamati na ako. Dong. Nganong mura man ka og kanang nahadlok sa isog. Akong magguwang si Hans nang. Ug ako kang gipaanhi. Aron kuhaon si Isa. Ipalayo ni mo siya kang Kuya Hans. Unsa man gyud ay nahitabo din Unsa may saa sa akong anak sa imong maguwang? Namatay ang pangasaunon sa akong magguwang. Ug si Isa ang iyang gipasangilan nga maoy na kaingon. Mao ang gusto niya silutan. Ha? Nakapatay gyud ay si Ayisa? Disgrasya ang nahitabo. Milabang na si Isa sa kasada mao nga nabangga ang gisakyan ni Kuya Hans ug Kara. Oy, aksidente di ay. Mao na. Pero gusto na silutan sa akong magguwang ang imong anak. Tuod sabno. Pero pila man sa sweldong Ayisa din Wa siya sweldo nang. Oy, Gusto siyang ipuli ni Kuya Hans sa namatay niyang pangasaunon. iyang pangasawon ang akong anak. Dili. Oh, Gusto niyang himong ulipon. Busat ng bagi si Isa nga muuban nimo. Ibalhin ta mong lain dapit. Hello, Hans? Claire, Hans? Ngano bang nanawag ka? May naitabo ba ni Kent? wa. Pero gusto ko nga motrabaho ka sa mong kompanya, part-time. Unsa? Kung wa kay lingaw. Gusto kong full-time. Oh, sige, Asa mo ko ni mo i-assign? sa marketing. Okay. Sige, kanus ako magsugod. May meeting ko karong hapon sa staff. Kinahanglan tuwa ka. 2:00 Copy. Asa ang meeting? sa office. Okay. Bye. Bye! James! James! Oh, no. Saan ka? Kadiya sa... Ay, karon. Ano ka? Ganiya, guul gigas na na. Karon, nihayag na sa ilong mo. Nganong galipay ka? Tag-ana kong kinsa ang nanawag. Imong tito. Dili. Imong tita. Dili. Kita man. Si Hans ang nanawag. Iya kong giuferan og trabaho. Ha? Uy, milag. Sa milagro. Unsa man ka milagro, ana? Ay, di mo good musuon na ng Hans. Good. Nganong nga tagam ko niya trabaho, be?
Kung Ah. unsa may nagpaluyo ini, wala ko'y labot. Ang importante nga maduol ko pirmi ni Kent. Yay. Kinahanglan magpa-parlor ko. Uspon ako ang salsa kong buhok. Kinahanglan gwapa ko nga makita ni Kent. Ayesa, uban na lang sa imong mama. Kent, may trabaho ko. Ayaw na ko sa mukha. Hain man ang mga silhig din he. Ha? Kay banilhig ko. Nang ason, ilikay sa Ayesa kang Kuya Hans. Ayesa, Oh, Sir Hans? may meeting ko sa opisina. Limpyuhin akong kwarto. Huwag kayo pasulig lang yung tao, ha? Mo trabaho na siya? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata ang paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!